Wow. Wajud na human ako yung tawgo na. Wow. Nindutan na tanan. Ano guys. Ang akong tinanom nga kamuti guys. Nindutan kay tanan guys. Oh. O lagi tanan ako na human og na. Wow. Wow na wow. Balanghin ako guys oh. Kamutin ako guys oh. Hindi to kay tanan guys. Wow. Kung kamutin guys mabaw guys oh. Tagko na kayo guys. Ano siya guys, kamuting kahoy.